Wow! Hayang matanan bay! Hawda ni akong 20 ka buok na text ay! Wala di ko labo! Puro sudayang! Hawda ay! Kani pong uban be! Tistingan ako ni! Ungawad bagod ni! Iya! Isa, dua, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, bulo! Wow! Perfect kay bay! Hawda dyan sa akong mga pamatoy! Kini! Naalagi mo sukulan ni ba? Tudtod yun na ilaha ba? Pagtuon lagi palit din ako kung text. Ako biyan yung gisukol sa mga bata. Di ba? Hurot yun na ilaha. Kini rin mga pamato mo ang kunan ni oh. Samot na ni si Superman. Gahe kayo. Oh, tanawa ha. Testingan ako ha. La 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 la. Asan mo ko makikita ang kalaban na po diri oy? Wala man ay klase diri ano? Minus yun ni kalaban ba? Abi na kong na klase, dagang takay ko kalaban karon ba? Managan yun examot niya ako sticker oh. Kaya kani, dinaura ba nina ako sa tanan mga bata? Hilak-hilak ang mga bata oy. Pero asa ka ko kitang kalaban no? Ay basig na sa unahan mo ato sa kusunahan be? La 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 la. La! Hala, si Berto oh! Nalagi na siya diri ah! Hala, nagana niya ang text oy! Pinalit na po na niya ba? Ay, kanina layagito na ko! Gwapo na para matudto na po na ko na iya ba? Testingan pa na ako be. Basig tampar yun to ba? Daw? Yeah! Oy, Bert! Sticker na ba ta? Wow! Gayang tanan bay! Eh! Naa si Arky bay! Ay kini! Naanak ko kalaban! Matistingan yun ako mga sticker ron. Ugun sa kagahe! Nana po dahil kay sticker no? Sticker na po ta ha? Oy! Naapa mga idreo! Baga kayo! Kaya nakadaog ko sa mga eskwelahan! Di na ako! Gipalit na po na ni mo! Hilig biya palit! Kini! Pinalit din ako ni! Dili oy! Kahawag na na ako! Sige be! Kung out ka! Sticker na po ta! Pre atong itsa-itsa ni mo! Bagi buhat kayo na! Nye! Basig manika sa bugana! Biya kay bagtubak! Ha? Asay bagtubak ani? Asay bagtubak ani? Ka mga bago ani oh? Oh, bagtubak pa din na! Atik-atik na yun! Basig na anak si mong bulsa ha! Hala! Wala ay! Tanaw! Nabay sulod! Nabay sulod! Aw! Tikasan ba kay ka? Kay ugapit na mahurot na imo! Imo ba ipagawa yung bagtubak ha? Wala na lang ko'y bagtubak! Dali na! Sticker na ta! Di na magdugay-dugay! Ye! Tagpila ita! Hurot yun na imo ron! Oh! Kahurot pa dahil ka ani! Kadaghan ani! Aw! Tanaw lang na ito na! Sa akong 30 ka pamato ron! O kadaog ba na? Sige na! Tagpuloy ta! Magkuha sa to! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Oh, naraw! Kini! Kay mga bago! Sige! Mag-ihap na po ko! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Daraw! Dara akong pulo! Amin! Sige! Ikaw itsa! Oh! Ako itsa! Sige! Huwag tika saya! Tika sa ganda ko! Sige! Itsa na na! Sige, itsa na ako! Yeah! Oy! Ako sa una! Kay kabalo ko sa kong mga pamato! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Hoy! Siya bray mo ha! Yate! Ilugi ko boy! Kulo man rin ni isa oh! Paldo! Sige! Kuha na na ko ha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Oh, tanawa! Walay kulob ako no! Puro sayang! Yate manihoy! May pa siya may pulo! Ako siyam nga! Laguta po na ni isa ay kulob-kulob man! Hoy! Bayad na! Bayad na yung pulo di ha! Lain na! Inaraw! Ibayad lang ako na ko pamato! Paldo! Unya! Tagpila ng puta! Bantayan na ng puta! Sige! Para makabuhi ko! Tanaw lang na yung makaabot ng bayad yan! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20! Oh, tama naman di ay! Impas yun na yung bago ron! Kay kani ako mga text hard kay na Sige! Ikaw na po itsa oh! Malas magkubo itsa! Sige! Ako day ha! Ay! Tay saan! Ako saan ibuta akong sticker! Uy! Ibutan niya yung sticker ba? Kung mapili ko ani, impas na yung sticker karon. Ay! Muit saan ako ha! Ya! Bang! Nagana sa kuhay! Wala yate! Nakulbahan ko ani ba? Ay! Ako yung nag-ihap ha! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19! Wala yate! Nagana sa'yo ay!
12, 14, 16, 18. Asa mga uban? Ala, wala man ko na nakulob ng isa, oh. Kakulo ba na? Islanting sa mong dagway, nikas sa pugka. Islanding lagi na, mura makagiliswito sa mga dula, oy. Sige, para way lalis, iusap na nagitsa. Sige, kuwaon sa nako. Udaog ta ka? Sige, iusap na nako, ha. Isa giusap na, kulob yapon. Nawa, tikasan man. Labay ko, labay. Imuha ni Bert, tagang lagi kayo ni imo sticker. Kuha na, kung saan ang punan mo. Ha? Kani? Pwede na ako na isukol sa imo, ha? Kung saan isukol, nakuha mo na. Ay, dili ka masukol kay imo, ane. Idagal,